karon ang panahon sa kaniadtong panahon. Kaysan una kong manguyab ka, kinahanglan pang mamisita. Karong panahon na kay high-tech na, silpon na'y gamiton. Og ikaw sa imong uyab, sukton halukalukan ang silpon. Og pananglit kong tiksan ka sa imong uyab, ang imong ringtone o imong message maoray nahibalo. Kinahanglan ko kanang imong reply nga kanang tinud-anay. Dali ag reply ayog dugay-dugay kay ang silpon mo patay-patay. Ang akong silpon nga kagubaon di na mo tingog ang ringtone. Ang akong silpon nga baratuhon, nindot ni kay dili kawaton. Lain na karon ang panahon sa kaniadtong panahon. Kaysan una kong manguyab ka, kinahanglan pang mamisita. Karong panahon na kay high-tech na, silpon na'y gamiton. Og ikaw sa imong uyab, sugto na lukalukan ang silpon. Og pananglit kong tiksan ka sa imong uyab, ang imong ringtone o imong message maoray nahibalo. Ang kinahanglan ko kanang imong reply nga kanang tinud-anay. Dali ag reply ayog dugay-dugay kay ang silpon mo patay-patay. Ang akong silpon nga kagubaon di na mo tingog ang ringtone. Ang akong silpon nga baratuhon, nindot ni kay dili kawaton. Ang kinahanglan ko kanang imong reply na kanang tinud-anay. Dali ag reply ayog dugay-dugay kay ang silpon mo patay-patay. Ang akong silpon nga kagubaon di na mo tingog ang ringtone. Ang akong silpon nga baratuhon, nindot ni kay dili kawaton. Karon ang panahon sa kaniadtong panahon. Kaysan una kong manguyab ka, kinahanglan pang mamisita. Karong panahon na kay high-tech na, silpon na'y gamiton. Og ikaw sa imong uyab, sugton halukalukan ang silpon. Og pananglit kong tiksan ka sa imong uyab, ang imong ringtone o imong message maoray nahibalo. Kinahanglan ko kanang imong reply nga kanang tinud-anay. Dali ag reply ayog dugay-dugay kay ang silpon mo patay-patay. Ang akong silpon nga kagubaon di na mo tingog ang ringtone. Ang akong silpon nga baratuhon, nindot ni kay dili kawaton. Lain na karon ang panahon sa kaniadtong panahon.
Kaysan una kong manguyab ka, kinahanglan pang mamisita. Karong panahon na kay high-tech na, silpon na'y gamiton. Og ikaw sa imong uyab, sugto na lukalukan ang silpon. Og pananglit kong tiksan ka sa imong uyab, ang imong ringtone og imong message maoray nahibalo. Ko kanang imong reply nga kanang tinud-anay, dali ag reply ayog dugay.